Pamang ko nagmahay guys nga. Huwag ko na pa-eskwela ni nanay ni tatay. Hi guys! Medyo buntag ninyong tanan ako na po ni Zizin Burst. Kamusta namang tanan guys? Naligo ko sa joke kayo. Gapon ako maligo kay nagsakit ang hango. Ganiya pag matanahon, naligo ko dajon. Si Junjun mo nagluto ka na niyamang sudan. Nagluto si Jaguan guys. Munggos, hos nga ijang gisagulan o ka na itlog. Pero karon magluto ko karon ka ng pizza yara nga gisagun kay si mama. Di man siya mukha no ka na munggos. Diyan magkuhan sa ko guys. Magkilay sa kong karadyo. Good morning, Mingkoy. Isa naman pagka. Para man nimang sa juwa galaw-laaw. Hi guys, good morning. Kaya mo guys, ang mga baji karunto. Kag naikilay. Wala nagkilay. Kanang ibta nagkilay. Diyan nagaman. Buta nga kay liner. Mo nagkarunto. Kunja guys, ahang alutuan si mama daring pitsay. Kaya di man siya mukha na pumunggot. Sakit magigahang kuwan. Bawal guys, bawal. Arthritis. Daganan man lang siya kanan ni pitsay. Kanina naman na. Bisang liya. Butangan ka ng YouTube. Bati na. Kaya giluto ni Junjun ganiha, munggos. Hindi naglutog sa jukay na mata ko. Para size na. Kung kasan sa kauna niya sa iwa. Ayaw, luwa daw sa ugasa para ang katong kuan ang sulod ka na maugasan dyan. Okay. Kaya magtuman, dapat tayo mag-sisi. Okay, butong sisi. Sisi. Sa tibok ni mong kinabuhi, anong pinagsisihan mo? Wala mo nagsisihan. Wala? Kahit ako mong sisi na pasalamat ko na nabuhay ka sa mundo. Pwede sisi ka. Hindi malagi ni Chinese pitsay. Pilipit pitsay na. Bisaya malagi. Siyempre, ako nang ipili kay Bisaya man ta. Lami ba ka itong imo ang giluto? Ko pa. Salamat ka, nagluto na ko. Ikaw ang nagyapon, di ka ang kaon. Kari lang naman ka. Naganggit maadya sa tibok sa kinabuhi nga nang ako ka mag-eskwela. Kayo di naman dyan sa mga kapobriyan guys. Lang man ang tako eskwela. Hintayin mong kuhan. Accountancy nang tako karon. Ay, sa big time! Kasi pangandoy ba dyan na sa una nga magtrabaho ko Bangko? Mo dyan yung pangandoy sa una guys nga magtrabaho ko bangko. Kung saan malagi nga sa kalisod sa kinabuhi, napadpad, nagsadyo ka na trabaho. Pero makatabang sa ginikanan. Wala na yun ang eskwela. Muna gingo na. Namingjig man. Muna kapalaran. Mao na yung gimahal sa tibuok kinabuhi. Waka ka mag-isila. Ako ka mag-eskwela. Gusto ko mo eskwela. Hindi man kayanin sa ginikanan. Kaya ginikanan, mag-uumaraman. Madyo ako rin kastusan nga. Daghan yung mga nagsuo ng eskwela. Okay, ragyapon. Bahalag wag. Huwag ka mabulos. Ako na laman mo ay tabang sa ginikanan. Ako eskwela ko bang isuon. Di pasalamat yapon, di ko ang mabulos. Pero pasalamat gapon ko sa Ginoo guys. Kaya sa wala ko ka-graduate o kananay high school. Trabaho magtarong. Nakatrabaho magyapon ko kananay company. Diyan na regular po po sa trabaho sa kananay ang gitrabahoan sa Manila. Bisag ako naka-graduate o kananay high school. Salamat gyapon ko guys. Pero naman nga dyan tayo. Naman nga dyan ay gitawag nga pagmahay. Seryoso ang Tinawag bitaw na. Seryoso ang usapan. Kay nga no, ikaw, wa dyan kay pagmahay. Tanan mga dyan tao na mga dyan mga pagmahay. Ay, pumayas. Basta gano'n pagmahay, wa ko na ka mag-eskwela. Oh, kana, imo ginapagmahayan kayo. Itong man. Okay. Kalait-laitin rata. Pero daghan man po yung naka-mag-eskwela nga. Wa po sila nakatrabaho. Mao nang isa sa gimaha dyan. Ganun, wa ko ka mag-eskwela. Hi, kusta ng taga-share sa vlog, taga-comment, taga-like, taga-heart-heart. Hi, ninyong tanan, nagan kanyong salamat sa inyong suporta. Shoutout po ninyong tanan, madyong buntag. God bless ninyong tanan, guys. Hi, focus ka na na yung mga buzzers. Sigutang ilabot.
Salamat gihapon kay kay bawo ko nga mo pulwat sa sa ang video. Asa ning hugasan guys? Bago mo sa tayo nito. Taas lagi short, mubo mo kinina. Dahil mubo short, taas mo kinina. Ang sama yun. Nakita pa ka nung. Ayos na. Ano na yung usuron? O taas o short? Taas ang short, mabog sa nina. Ay, mabog si nina. Nga naman dyan ang pasyonista. Huwag mo pag short, ano mo pag short, pag pantino lang. Nga po, magpanti na. Hindi na lang magpanti. Magpanti, ubuon man. Ay, insert. Hip hoppers na ba ka raw? Ayos ah. Para kung kay Daptil man. Nasa ko na yung bulsa dari. Short ba dyan yung giyan? Dari na yung shirt, na yung bulsa dari. Na malagay dari po ah. Ito na pang nilam-nilam. Hindi na ba kung mapreso, mangilam-nilam ka? Ayos oh. Dari ngayon oh, na yung dari nakabutang dari po na po eh. Ano yun? Mangilam. Namalit silang short ang isaan mo kaya sawa. Hindi masakto. Paginahan o nakasakto. Mao ni giluto ni Junjun giniha sa jo guys. Munggos siyang giluto na. Ibutangan ni dyan kananay ko ang chicharon. Lami ka na yung giluto pa. Opo. Diya, magluto na ko sa aong ginisa nga pichay. Sada ni mama. Diya man yung request. Nagtapi man din niyang kilay. Nan sa ni kilaja mura naman ni kilay o sungag sa kabaw. Nagtapi na. Ang Muna pikas yung- baga, ang pikas ni Pis. Muna yung kalabad, naikilay, kiskison. Tapos yung yung kamili ah, ang may kilay. Hindi ko magkiskison, hindi ko magkiskis. Pinturahan. Muna yung mga labad kayo ng mga babae. Sub-sabton. Kamu may mga labad, yung bairo kay mo kamu may labad di kami. Kamu, lisod kayo mo sabton. Hindi mo mahimutag isa. Ito na dyan. Kamu mga laki kay isus. Kitag nga siksi. Kitag kuwan sus. Heart-heartag mataoy. Uy, nga naman po nung magsuot mong siksi niyang tanawon. Ingon dayo kitanaw. Munang kamu may labad di kami. Adyo kayo nga kaming baji may labad. Ang buot na ba diyaw? Ay, pagbuot ka mo. Ano yan ito nga ito? Kung si Tuba ka nanay. Ano sa flavor gani mo ang Nor Cubes ma? Ha, chicken flavor. Chicken flavor mo ijang ipasagol. Sa imong gatong-atong ganibos. Musabot. Nagbuwat ko doon sa isobo sa bot. Magtanaw ka dun saan giluto kay ug muli ko buhol. Upa, Ah, kayo na kumuto. hindi magluto mo palig sa di na mo sigiyan maglalis kung saan pagluto. Magera ba kag buhol, magera ba kag dito. So magtutod na pud mo sigiyan, gusto mo mukawon di mo ka maumuluto. Sakto lang magsabi kag atong para makamao kag sa iyang giluto. Gatong ko kay para makibaw ta ba. Ngawas man pero mo ko just rani. Pag naay magkabalo mo luto, pwede ko kay ba mo luto, pero wa na ilay mo luto, kabalo na ko. Ano na wala? Magagatong sigira kag alibog jaw. Siyempre, Aliwaros. ako may tiglawgaw na may kabuntag. Ayun ka. Aliwaros ka. Ako tiglawgaw kay panahon ug wa na ko, mingaw na kanako. Tigsungog mo. Munang di ti kalungan doon para di ko nimo kalimtan. Ka. Hop. Gyukay na niya, gyukay, pero wa pumiyos. Saboy. Oh, pinahinay lang kay Mambak. Shout out ni Ate Norlinan, Kuya Jo Pamili. Ampi mo per media sa kuante Ayo day kani dayo Singapore. karon mo ko nang Ato sa nga Tacloban guys kay araw mo pansi siya ba mo ko just pa kay mo awas man mo ko just raman siya. Oh, Ay di day ato ding ilaw no daan ning sayop, flavor nasayop ang flavor pro na bilin. para matunaw na ng flavor. Para ma-mix na ng ijang kuan Okay na lasa. ko niya, si Tacloban. Ning ko just naman. Taklo talaga Kaya yan. lagi kaning ka just na sila um jagi babawa pa. Saba ni mo ba picture ito usapa na kayo. Lingan naman ng silingan. Uy, nang sa pamudera mo sa bahan, yung paruka mo. Buntag sa Japan na Muna ikuan. Muna gingon na alive kay ba alive. Kuya pa kay kuan subak. Tibok pang manok. Ay sa subak da ya. Tibok manok ka. Mo ni taas ka jo vitamins kaning green na mga utanan. Sama na maka. Makagwapa. Delikado tana og mukha on tana de imis bati. Tingtan mo gwapa.
Piyawa na. Pasensya sa nanin Johang kilay kay wala na tarang gatapi. Lait-laitin ko ta. Kailit liton. Way na human, way kurso. Nga naman di ay. Porkit way naman ay di mo laiton nita. Way karapatan ng tao mo lahit sa imong kapwa. Kaya di kayo napagkaon. Pasakitan na kag istorya. Ay kursong na human. Hindi mo na rason dahil. Ang istorya. Dagan naging nakahumanya asa man ron. Mo lang ako nagmahay jud kung anong wala niya mag-eskwela. Agara dyan gipagsisihan guys sa mga kapobrehon mo ran. Nganong na nagkaming pobre. Gusto unta kong eskwela. Ako kay eskwela. Kung linya gina ninyo. Di man ta kuhan. Siyempre, ipanganak naman tang Yung pangandoy sa una magtrabaho ko bangko. kuya man di mo ka manager. Malipay jud ko sa una makita ko kanang nay mag-uniform bitaw sila kanang nay pangbangko. Kay magabanaban ba kung nanay sa una, mamuhag manas tatay diya kami may manuroy ni nanay sa kanang nay tubos ka. Mo nang makakita ko mga nang-uniform nga pangbangko. Mo nang agang na eskwela ko gingana anak ko diya magtrabaho sa bangko. Hindi naman guys, kay madyo man pagahang kahimutang. Hindi nalipay na naman fokus ang nabot karon nga sugod ko ga vlog-vlog nga na ko'y masweldo ginagmay. Mana mo dawat-dawat na laman tas ka matuuran nga ingani ra jud atan kinabuhi bisa gilat-lait na ng sobra gidaon-daon na. Daganay mga pasakit na istorya. Laban lamang gyapon si Jinverse guys. Kay na may Ginoo galantaw for me. Ginoo na bahala dagang mga tao nga susig manakit. Jad sila. May sakto. Ang saon man nga, wa mga jigya tag sa ginugang pangandoy. Narbaho magsadyo, paglakaw, nanarbaho. Wa man damha nga maminyo og sayo. Basta nagmay po ka na minyo ka. Wa ko nagmay nga naminyo ko kaya karon nga ang pangidara na nakoy anak nga murara paghang mangod. Nagabutan man paghang bana guys, wa ko pasagdi. Wala naman po na yan pasalamat sa Ginoo guys. Kita man. Bisa ko maganina kami taghang pangandoy. Ilaton sa ninato guys kay ni mama, way ngipon, makadot. Ibawi. Hindi na siya makadot mo ng palaton. Siyempre, kay bawodyo ko nga kamupod guys, napod mo gimahajan si Johan kinabuhi. Hindi raman siguro pod ako nga nagimahajan sa kinabuhi, daghan man. Natural naman gadyo na nga na kay mga pagmay sa kinabuhi, di man katawag, wa kay mga pagmay sa imong kinakauban man na sa tang kinabuhi, di man gadyo na nimo pwedeng malikajan. Kaya ikaw, waday kay mga kaagi nga kadyo, kung yung nagwa kay kaagi nga, wa nimo gimahajan. No, may nga lamang kagwa, pero sa imo ang lubluban, Wala. naadjud. Wala lagi. Ako kay muangkon man ko. Ikaw ra may di muangkon nga na kay gimahajan lisag. Na wa kay gimahajan lisag naa. Mamugos rin naman mayo. Kuyawa. Ako muangkon jud ko wa jud ko tagwasan kaugalingon. Pero guys, magahagang ipasalamatan sa Ginoo, dakang pasalamat ko sa Ginoo. Kaya gitagahan ko din dyan ikaduhang kinabuhi kay sa gamay pa kuno ko namatay naman daw ko. Ning panaw na kuno gahang kwanda. Ning panaw na jud kuno ko iagdukan na daw ko nila kanang kandila kay wala ko kinabuhi. Ja basta abutan og mga pila ka minuto, nikalit kuno ko kanang nay kabuhi, nabuhi kuno ko guys. Nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo guys nga. Tagaan gyapon ko nila kinabuhi. Nalipay naman po ko sa hang sitwasyon karon. May ngani, ani nga nakoy-ubangan nga beutan, nakoy-bana nga beutan, nakoy anak nga beutan. Mo na yan pasalamat sa Ginoo guys. Kabaw kabe nga nung giboy ka ni Lord. Kay hingon kang vlogger. Bawa na mo kami sa. Guys, pasalamat po ko ninyo kamong mga viewers na nagpangga og nagmahal po na guys, imot-imot ko karon. Landong ang panahon, landong po niyang pangunahuna da. Imot-imot na po si Jinverse. Imot-imot man si Madam. Pero kay baw po ko nga naidagang na humang kurso pero wa po sila katrabaho. Mga minjo ra. Mo ni gingon nga guhit ng palad. Ako'y sawing palad. Guhit ang palad eh. Dilata na ba? Wa man ko nagmahay guys nga. Wa ko na pa eskwela ni nanay ni tatay.
Nagmahir ako ano, Ewa ka. ako ka mag-eskwela. Very good. Tingit sa mga kapobrehon ba. Kung anong nanagkag nga mga pobre. Kaon mga jud guys nga na may pobre na may dato. Mo nang makanahon ako nga suso. Dato lang mga jud ang mga ginikanan kaya lang mga jud min pa eskwela sa una. Nagtrabaho nang takon sa bangko. Kaya yung gusto magtrabaho ko sa bangko, ganahan ko sa mga uniform sa nang gitrabaho sa bangko. Hindi nito magkita ron, be. Nagiingon nga pobreng kinabuhi. Pero mapagmahal. Pero bahalag pobre mi guys, basta Dato man eh. amo ang ginikanan napadako mig maadyo nga naay respeto ug naay kahaglag sa Ginoo. Mura nagpasalamat na sa ang ginikanan guys kay bisag 15 mi kabuo nabuhi ming tanan dyan napadako mi nila og maadyo nga na may respeto sa laing tao na may kahaglag sa Ginoo. Mura na yang kayamanan guys. Mura na yang kwan guys ang kayamanan, ang ginikanan o ang mga igsoon. Nga nini nga ang kinabuhi kada adlaw guys na danis kusina. Sina ni Jennifer. Ay, pagkarate. Ayaw lagi ko napakarate. Ay, pakurate. Kung makurata na, mudaga na. Kanang bitong mga taong mga ilabtanin pero di naman tanangay sila kananay tagdin pero di mga din malikadyan nga kanang masakitan ta silang mga istorya babisag mingan pata nga di na natagdin kay kananay kon na sila ilabtanan na inggit ra na pero masakitan magyapon ta guys di magyapon malikadyan. Mudot mga sa daghan labi na kanang ilang mga istorya nga i-lockdown ka. Judge kanila mo nang sakit jud guys mo nang makauna-una naman putag pagmahay. Magmahay ta nga nung taningan mag-eskwela nang tatay first karon nga na ba. Manang di ka dyan guys nga makauna-una pag tanan mga pagmahay tungod ng mga tao nga kasagkadyo mang judge. Ngayon na sila iyampo. Manasa uwa ko nang man kay tungod sa mga kapobrehon. Kay daghan malagi mi guys kinsa man mi kabuo. Nang isadyo na lamang kong panarbaho. Imbes ang takay mo eskwela, isadyo na lamang kong panarbaho. Nana guys, ginisa nga ka na ni pizza, paborito ni mama. Mami diyang sudanon, kaya gamang sudanon mungus. Diyan na ni paggan guys. Nandiyan mamahaw sa mi guys, mamahaw sa